Uya. Grabe na ako limpisa ron eh. Hinuon, dagko ng mga durian na akong gipang tanom. But panahon makabalos sa Japon ta. Kaya mamunga man yun na, man, ibaligya na to. Nakit akong mga likod ba? Sakit mo likod. Tama-tama dyan, human, italigsik. Noon, tama-tama dyan, piniguli na ako sa baleron. Nakaluto na to kong asawa. Laro kayo, luto dyan to siya og kuan. Anang pinakubsan na kuan. Pinakubsan na karne. Gutuman na biya eh. Pit na din paniud to. Muli na ko kay mabtan ko ulan, nagtaligsik na biya. Muli na ta, tama-tama karon. Iniguli na to. Gutom na, parak tagkaon karon. Lami kay kaon ning gikan tag-uma. Parak gyud tagkaon ron. Gutom na biya kayo. Ay na lang ni mga durianan ni. Mga pila ka tuig ni, mga 3 years bunga na ni. Makabalos na po ni sila skuha. Sa kong kahago, mabalsa na pugod nila. Matay mingaw mang balay. Che. Mingaw man. Siya gutom na kayo. Iyay. Murag wa may tinakluban dire. Pa jud ka trapo. Asa mang sudan dire wa may tinakluban. Basig na sa karahay. Tanaw na ako. Dah kanon. Hala. Pastilapan dulur. Sinaw maman kain ni. Pastilapan. Wa magurkulong agi sa mga asawa. Abi pa naman na akong lami kaya kung sudan kaya nagkatiman ko sa mga prutas dito. Hindi pangatiman mga tanom dito kaya para nigdako na yung harvest. Kani murag bagong luto niya. Nabuang na. Sus, pinakubsang karne. Pinakubsang tinidor kutsara man na yun eh. Pastila pandulur. Ibinlan pa yung hugason. Asa bayhan na eh. Paita ni mag-asawa taginan eh. Pwede na ba yung gutom?